May buntag din yung tanan. Arita una sa kining may imahin man nga na. Imahin sa Holy Face. Unya, karong Martes, kanang fiesta. Martes una ang Miyerkules Sabadles. Mao'y gitakda nga pista sa Holy Face. No? Niya, sa parokya, dunay mga pipila nga nagtubo sa di sila nga mga kanang mangani sa simbahan Martes ug Huwebes. Martes ug Huwebes. Martes kanang mangadji niya Huwebes pod, no? Kung magpaniud to mga alauna. Alauna ba? Alas 2, alauna. Alauna. Alas 2. Ay, kasagaran man kong membro kanang mga tagas na edad kanang di man sila masuko kung tawag tiguang. Basta kay ayaw na ng oras-oras, basta naa sila, mauna na. Niya magputi ni sila. Magputi, niya pintas ni sila medalya, niya mga devoto sila sa Holy Face. Niya salamat nila kay kanang dili lamang ang pag-ampo para ila, kundi atong isipon nga sila sad nagampo alang sa simbahan aron paglig-on sa pagtuo sa atong pagkasimbahan. Kung ugaling feel nimo gusto kang muuban, sige, bisag di ka magsalina og puti naa matag Martes mga alauna kung magpaniud to niya mga Huwebes pod na sila dinisod simbahan niya kung wa gani siya kita diri sa luyo makanunayon sila sa maong pagampo niya. Salamat ninyo, salamat na may pipila nila. Ambot nga no, basta ari diring atubangan, mga lingkod, mga tiguang mansad. Sige lang. Karira dili akong gingon, kamo dili kayo. Pero kari nasa ito. Nya, sa nang human ana, kay karon gitakda man nga hubo no Santo Niño. Sige kanilang usa akong sulti ba hubo mag-ilis og sanina kaganiya si piskal ingon man siya nga basta dunay special okasyon iya kunong ilisan ko ay lang ilisi kana lang panahon sa pista niya hubo kay hibaw bitaw ta kanang atong sanina ba kanang imong sanina ang alimyon sa imong lawas alimyon ato lang inong alimyon kay mas mayo na paminahon kaysa baho no ang imong baho bati na ang alimyon sa imong palibot o sa imong lawas mutapot man sa imong isulok nimo sa ni atong hinumduman kanang ang alimyon sa pagtuo sa mga deboto ubay-ubay kitang tanan muduol ug mga liya tungod kay may pagtuo siya ang alimyon sa iyang pagtuo mutapot sa iyang imahin ug sa iyang mo nang atong gipakasagrado ang imahin kay diha ang pagtuo, ang espiritu, ang alimyon sa pagtuo natong tanan nga mga deboto mipilit sa diha. Yan nindot ning tradisyon sa ilisan, sige, ilisan. Unya. May sad kung nauna-unaan kay ingon mas pasyo. Ubay-ubay naman sad nang naa diha. Gihipos karon atong sugdan sa matag hubo atong pipila atong ipanghatag sa pipila sad karon duha tulo nya mahipos kung ikaw ang matunulan ipusa sa imong altar nya ampingi kay uban ana ang alimyon man sa pagtuo sa atong pagkasimbahan sige buhaton ta na karon pero sa karon ikawalo nga Domingo sunod Domingo
unang Domingo na sa Kwaresma, kay magsugod buksan ang Kwaresma sa Miyerkules sa Badlis. Nya moingon ra ba? Di lang ko magpabadlis kay mukaon pa kog karne. Kaon na gyapon karne. Pero inig Birnis, moingon lang ka nga disiplina ba? Di lang ko karong Birnisa sa mga Birnis sa Kwaresma. Di lang ko kay akong digan akong kaugalingon sa nindot o sa lami kay akong gidisiplina akong kaugalingon aron malig-on ang akong pagtuo. Unsa man gani ang kahuyangan nga atong bation, ang atong disiplina mo maghatag na tug kalig-on sa kabubuton nga mumandar sa maong pagbati kung ugaling kanang pagbatia makaguba sa atong pagkakita, makaguba sa imong pagkaamahan, sa imong pagkainahan, sa imong pagkatao, sa imong pagkamaayong tao, uban sa imong isikataw, sa imong pagkaigsuon ngadto sa imong igsuon. Ha? Sige. Sa totoo. Ang Ebanghelyo manggod, ang mga pagbasa nagisgot og kanang makagiya sa unsay naa sa kasing-kasing ug sa atong madungog nga gilitok sa atong pagkatao ug sa atong isigkatao. Matud pa makita nimo ang unsay naa sa kasing-kasing diha sa imong paglitok sa imong pagkatao. Pero ari lang ta sa ibaw naman ta na ari lang ta sa kanang puling. Pero basta naas mata atong tawagan na wapag gani ko nangana din na sila gawagin naman kining basta na sa atong mata o si tawagan na ha? O si tawag okay lang. Grabe sa truso. Ilan na truso? Grabe naman sa truso. Gamay lang itong mata niya, butangan imong truso. So, si tawag ka na, ha? Salamat Inday. Muta. Ato na lang yung ko. Kabantay mo. Hisgot lang itag muta. Basta mag-ana ka. Buwa nga makatakod. Ang imong ikatubang, muana sa suway. Kani akong giingnan nga, kung sinang naadya, di siya nga. Mauwaw ta kay hugaw, mauwaw ta makitaan ang atong hugaw. Klaro sa atong mata. So, usahay, kung makakita ka sa imong kauban, kay istorya nga naay, muta, hilay-hilay sa kag, ay. Bati man sa nung kita kagmuta sa imong kaistorya niya, mingo ka nga, kuha na muta. Mauwaw niya, may embaras sa siya. Amot sigo ko na tingali, akong lang unhan. Nimusunod man na siya. Ay, pilit-pilit. Atong kuha na ang pagtulunan kay kinsaman ganahan mo padayag sa atong kahuyangan o sa atong mga sala sa atong tipigan. Nanay panahon atong patuyangan itong beta kabahin sa atong pagsulti sa atong buhaton. Nandindot ka atong mabitbit sa atong paghampog karon atong ihampog naunta magtinabangay kita sa pagbuntog sa atong kadautan, pinagi sa atong pagdasigay, pinagi sa atong pagpahinomdumay, pinagi sa atong nindot ang ipahinomdum, mingon nga, ayaw hukmi, kay ikaw sa dunay kahuyangan o kasaypanan. Ayaw hukmi. Atong bitbiton sa atong pagampo. Unya, kita sad, kibaw mo, kung kana makatagod, kung manglimpyo ka, kung mukuha ka, kung maningkamot ka pagkuha sa imong kaugalingong kahuyangan, mutakod
makatakot. Ang uban sad mo hinay-hinay na suway kag anak. Lugawa sa ang uban na. Lain. Ay, biyaan ta na. Ato lang ilon, kung sa tinod anay, mo hinahinay kag tanaw, sa imong labngan, kana makatakot sad. Mingon ka, buluyakon si kauman o si tanan nga nagpalimot nimo. Imong hinay-hinayan pagkaton o pagbadlong o pag matarong sa inyong kaugalingon. Niya atong turuan. Matod pa sa gisulti kaganiya sa second reading, dili ka na magmakawang. Dili ka na magmakawang. Amen? Ang iyon ko silang atong muwabag sa si tuwingan mo bro. Rixel. Si Rixel ni. O sa kaalagad doon niya, may isa ni siya mo adorno sa atong simbahan. Uban niya si Angelo. Miskal, ayaw pagtago-tago diya, hari ko na rin. Sige. Una, ang Ginoo man kaninyo. Manidog palihog.